Awas, bos. Oi, pelitin, boy. Oi. Bos. Skip indah ubus terbakan. Malis kamu pun kami kon sakay ko. Pero ko bos unahan ito pala ka, pitingan lagi ka. Gracias, sintos. A few minutes later. Diri na bos. Oh, diri na bos. Dapat bos, diri na ko bos. Dapat kayo. Oh, niya plitin mo. Dapat bos. Buang ito, wala mo ito mag-slide ni. Nagabay, slide lagi. Sampa ka? Ang kabuang ang ating isang tiga. Dada, gaba. Anong ito ka nagplitis ko ah? Tagam. Bayar po mo kay mga nagplitis, gaba. Kapalo sa panumbuhan ka, pag-uni mo, kakot ka. Kami dia mga one boys. Please like and share. Subscribe na you guys. Thank you. Video lagi nih, video isa. Inari di. Gigi, dito. Ya. Bos. Ya, tahu dah, tahu. Ay, bis. Di, begini. Oh. Dali na ka, bos. Ay, isa. Go. Nah, sakit to? Iya, nah, dah, gaba ang ano, plate.